Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Uzamis. Kini na usab si Father Jesse Langga magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sulod sa ika-7 nga semana sa ordinaryong panahon diya sa kalendaryo sa atong simbahan. Hulyo 30, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya mibiya si Jesus sa mga tawo misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, "Sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma." Si Jesus mitubag, "Ang tawo nga nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tawo. Ang uma mao ang kalibutan. Ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa kingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang mga ngani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon. Mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tawo magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nagkaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan ug gitambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab diin maghilak sila og magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw dito sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kun may dalunggan kamo." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Usa sa mga importante kaayo nga nakong nakatunan din hinining at among pagpamalandong sa retreat, mao kining gasa sa pagpaminaw. The gift of being able to listen. Ang makanunayong tawag sa Dios alang kanato mga igsuon, wala may lain nga mamati o maminaw kita kang Jesus. Gani, pipila ka mga gutlo sa kinabuhi ni Jesus diya sa ebanghelyo, diya sa mga ebanghelyo, nagtawag kanunay kanato, no? Ang Ginoo nga mamati kita kaniya. Pananglit, dihang si Jesus gibunyagan sa suba sa Jordan ni Juan nga Bautista, paggawas gyud ni Jesus gikan sa suba, naabli ang langit niya, dunay salampati nga mitugdon kang Jesus niya, dunay tingog nga miingon, "Kini ang pinalangga kong anak, pamati kamo kaniya." Dito pod sa kasinatian ni Jesus, samtang kauban niya si Pedro, si Santiago ug si Juan, the inner circle of Jesus' disciples, of Jesus' apostles. Dito sa bukid sa Tabor diin na usab ang panagway ni Jesus, dunay laing kasinatian. Diin ang Dios nagtawag kanato sa pagpaminaw o pagpamati. Sa may nahitabo, pagkausab gyud sa panagway ni Jesus nya nitungha si Moises ug si Elias, mo to higayuna nga si Pedro miingon ngadto kang Jesus, kay wa man siya makahibaw kung siyang isulti, ingon siya, "Maayo nga niya kita dinhi magtutudlo, maghimo tag tulo ka payag, no? Usa lang nimo sang alang kang Moises ug usa alang kang Elias." Human kini mahitabo, dunay laing tingog, panganod nga mitugdon, no? Mipatungod kanila nya dunay laing tingog nga miingon gikan sa panganod, "Kini ang akong anak, pamati kamo kaniya." Akong balikon, mao ni ang tawag ug tahas sa tanan mga igsuon, that we will be able to possess a heart that is able to listen. Kung ang Ginoong Dios diha sa iyahang pagkaamahan makanunayong nagsulti ngadto sa anak, no? Ni amahan makanunayong nagsulti sa iyang anak, hinungdan nga ang anak si Jesus atong Ginoo namati kanunay sa amahan ug nakatuman sa iyang sa iyahang mga gisugo sibo sa iyang kabubuton. Kita pod nga mga sinagop nga anak sa Dios nga matod pa sa among retreat master
the adopted son will inherit the same inheritance nga gipaabot sa kining anak. Kay di man ta pariha og kultura ng mga Hudiyo. Murag ubos ang paglantaw sa adopted sons. No? So kay ma-inherit man nato po ang gi-inherit sa anak. Importante unta kayo nga magpuyo tag kinabuhi nga pariha gyud og mga anak. Usa man na akong balikon kanang makat-untang mamati sa amahan. And here we find ourselves caught in the message of the gospel. Muna isa sa mga ebanghelyo nga di na ta kinahanglang musulti pagdaghan tungod kay si Jesus na mismo ang nag-explain, no? Mahitungod sa sambingay, sa weeds and wheat, mga sagbot ug mga trigo. Dinhi mago sa ebanghelyo ang mga tinun-an ni Jesus nangadto kang Jesus ug nangutana unsa man ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. And Jesus explained every inch of the gospel, of the parable nga iyang gisulti. Ang tao nga nagpugas sa maayong binhi, mao ang anak sa tao, siya. Ang uma, mao ang kalibutan. Ang maayong binhi, mao ang mga tao nga sakop sa kingharian. Ang mga sagbot, mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot, mao ang yawa. So, when we realize our calling as children of God to listen to Him, to listen to the words nga iyan ang gisabod nga hinato, then we will be able to kanang live lives that is according to the gospel values, according to the message of Jesus, and according exactly to what the Father wills. Ngano man, kay kung si Jesus ang nagsabod, di man anato nga si Jesus kanunay biyang namati sa kasing-kasing sa mga pulong gikan sa kasing-kasing sa amahan. Mabito ning inindot kaayo nga image dihang in the Gospel of John, we find an image of matud pa the beloved disciple nga nagpauraray sa dughan ni Jesus. So may nahitabo diha kung nagpauraray si Juan, well, it's not named, wala man nganli diha, no. Only that disciple is called the beloved disciple. Ang iyang dalunggan duol sa dughan ni Jesus. Duol ang iyang dalunggan sa dughan ni Jesus aron madungog ug mabati niya ang pinitik sa kasing-kasing ni Jesus. Somehow listening closely to Jesus, just as Jesus is closely listening as He is one with the Father. So ato pa, ang tawag nato dinhi mga igsuon kanang makabaton tag kasing-kasing nga kanunay na mati sa kabubuton sa Dios. Aron nga ang atong mga lakang adlaw-adlaw, mga lakang, mga huna-huna, pulong ug buhat, mga pulong buhat ug hunahuna nga nakaangkla gayud sa kabubuton sa atong Ginoo. Nindot kayo mga igsuon nga from the everyday kanang mga buhat ug lakang nato, dili nato wadon kanang mga moments where we try to listen to what God is trying to say to us each moment of our lives. Ako bitaw, nabalaka biag ko kay eskwelahon ko ba niya. Magtagalog dito kay Manila man niya. 5 ka tuig naman ko nga kining na-assign sa mga assignments sa ministry sa sa Archdiocese. Nga gani atong yaging adlaw pod, nag-chat po nako ang rector sa San Jose Seminary. Ingon sa nako nga naka-outing ra kadaan pads. Akong gingnan nga wala ra ba pads, nag-retreat me. Siya nga at least nakaampo ka. So murag pagbati ra ko, hadlok gid tingali kay no kung eskwela or sa lisod tingali gyud kayo kay kinahanglan mo gyud makaampo or maka-outing no ang iyang pasabot. Pero nevertheless in all of this, ako ra gyung pamati. Ang akong pagbati, unya ang kung usay gisulti pod sa Ginoo nako adlaw-adlaw sa akong kinabuhi. Nya bisag nabalaka ko, wa ko mahadlok. Malaumon ko, ano? Tungod kay sa mga adlaw sa akong kinabuhi sulod sa akong pagkapari, bisan atong dito pa ko sa seminaryo, kay seminarista pa ko. Nasulayan naman gud nako nga ang Ginoo bisan sa daghang mga higayon nga daw hadlok ang itang mabalaka, daw lisod
angay tang mangandam daw daghang mga problema nga moabot pas kinabuhi. Basta nasulayan naman gud nato ang Ginoo. Nasulayan naman gud nako ang Ginoo. So each day, as if I'm listening to the words of Jesus Himself, it's okay. Take your time and know that I will be with you. It's okay to be afraid, but don't lose hope. Know that I will be there to strengthen you. Mga igsoon ko na ni Kristo, akong balikon, I hope we will have the heart of a true child of God. A heart that is able to listen, to meditate on the words of God sa Biblia, sa pagpamalandong sa iyang pulong, aron nga ang atong matag hunahuna, matag pulong nga isulti, ug matag lihok o buhat nga himuon adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Dili gyud sahi o bulag sa kabubuton sa Dios. Hinaot pa unta. Mga igsoon ko diha ni Kristo dinhi na lang ko kutob. Apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ako sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod kanato nining atong programa. Kaninyong tanan, daghan ug daghan gayud kaayo nga salamat. Salamat sa inyong makanunayon nga suporta, salamat sa inyong makanunayon nga tabang, labi na dinhi sa ato ang pulpito sa kahanginan, ang DXDD. Salamat gayud kaayo ninyo. Ako pod nga pasalamat sa mga nagsunod nato adlaw-adlaw diha sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Katong mga nagtan-aw nato sa TV, nagtan-aw nato o naminaw nato sa radyo, may buntag kaninyo tanan. Mapaminaw ta diha sa FM ug sa AM, no? Sa DXDD, no? Yeah. Salamat po sa mga nagsuporta nato online, katong mga nagtan-aw nato diha sa Facebook, diha sa YouTube. Salamat kaayo ninyo, no? Sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato dinhi ining atong programa. Salamat unang-una sa mga nagsuporta nining programa, labi na nako, no? O namo ni Archbishop Martin, nya karong si manaha, kauban nato si Father MJ Samonte o si Father Eman Pujuta, no? Salamat kay ninyo sa inyong pagsuporta niining maong katuyuan sa pagpalapnag sa ebanghelyo pinaagi nining atong radio station. Akong pasalamat pod sa mga nagsunod kanato. Bisan kung lagyo na kayo nga mga dapit, labi na tong akong igagaw na as Manila, no, si it's not Father, si Agaw Gary Saldi Vinia, no, Junior, no, salamat kaayo gaw, no. Sa akong manghod po na sa Cagayan de Oro, si Genevieve Langgam, no, good morning nimo og sa imuhang kapikas diha sa Cagayan de Oro. Sa akong uyuan diha, no, si Tatay Ray Vinia, sa iyang pamilya pod, sa asawang mga anak, mga igagaw nako diha, no. Maayong buntag kaninyong tanan. Akong greetings sa mga kaparyentihan ako diha, labi na diha sa Sikihor, no? Labi na sa akong iyaan diha, no? Si Ate Krisa, sa iyahang pamilya ug mga anak pod, maayong adlaw kaninyong tanan, no? Sa akong iyaan ug uyuan diha sa Mahayag, Zamboanga del Sur, maayong buntag ninyo diha, no? Kang Tatay Corpus, no? Ug sa akong igagaw, no? Mga pag-umangkon po diha, no? Maayong buntag kaninyo. Sa mga kaparyentihan ako, mga igagaw, pamilya diha sa Concepcion og sa Pangdalaga, maayong buntag yun, ha, no? Labi na gyud kang Tatay Wanidi og Nanay Jessie Vinia, no? Salamat kaayo sa paggamit sa usa sa mga kwarto sa inyong balay, no? Aron makabutang ko sa akong mga gamit, no? Samtang kanang eskwela ko, no? Salamat kaayo ninyo sa inyong pagpangga, no? Nako po din diha sa Concepcion, sa diha pa ko no uban ninyo. Salamat sa inyong mga anak po, no, kang Dindin o kang Denden o kang kang Inday Jordan, no, maayong buntag ninyo diha, no. Salamat kaayo. Sa akong mamagpapa, no, kang Papa Victor o Mama Gemma, maayong buntag niyo diha, no, ma, no. Sa akong mga igsuon, mga manghod, si Ginain o si Jeric. Sa akong mga pagumangkon, maayong buntag ninyo diha, no. Mga gagmay pa, no. Sa mga igagaw, mga silingan diha sa Napilan, sa Pangdalaga, Misamis Occidental, maayong buntag, no. Sa mga nagsunod nining programa, sa mga kasilinganan ug mga kasikbit nga mga dioceses o mga lungsod o syudad, maayong adlaw, maayong buntag nga diha sa Diocese of Dipolog, maayong buntag diha sa Pagadian pod, no, maayong buntag nga diha, no, sa Diocese of Iligan ug Marawi. Diin maabot kini atong Sipya, abot sa Cebu, no, sanglit si Archbishop taga Cebu man, no, mga taga Cebu pod karon, labi na mga taga Pardo, itong mga pamilya ni sakop sa pamilya ni Archbishop, no, Martin ato ang Talahurong Arsobispo. Maayong buntag niyo tanan, no. Salamat kaayo ninyo sa inyong magkanunayon nga pagsuporta kanato nining atong programa.
ako pod nga pasalamat di ay no sa mga nagsunod nato, particular na diha sa mga lugar ug dapit diin kusog ka ita kay naaman diha ang DXDD no, labi na diha sa cathedral dinhi sa Tinago, sa Parokyas Tinago ni Father sa cathedral ni Monsignor Boy, ni Father Derry, ni Father Jerry, Father Elmo no, may buntag ni sa Tinago kang Father Dexter Banuelos, ni Nas Bañadero, si Father Mario, Father Diding Aguilar, Father Sermi Nard Pangilinan, o Father Alcher Bukia, na po si Tatay Saki diha, no? Father Saki Multifalcon. Di Astabid, no? Kang Father Ray Pernia, dinhi dapit Santa Maria ni Father Sandy Cometa, dinhi atras tagamay dinhi sa Parokya sa Labo ni Father Gestoni Gonzaga, sa Gango ni Father Juven Lustre, diha napita, no? Paingon nga to sa Clarin, kusog sa kaita diha sa Clarin. Hangto din hinapita sa Tudela, Sinacaba, no? Diha napita, maputol ang tagamay dapit sa Jimenez o Panaon. Pero hopefully, mukusog-kusog na itong signal, tungkol kay doon na tayo signal booster, no? Agitaod, pinanguluhan, paningkamot yun, no? Sa atuang mga kaparian, pinanguluhan ni Archbishop, niya, maoy gilawasan, kining maong paningkamot, ni Father Darrell Rosales, ang atuang CEO sa DXC. Salamat kaayo ninyo mga kaparian. Salamat sa mga nagsunod nining istasyon. Salamat sa mga nagsuporta nining programa. Ako, mapasalamaton kaayo kaninyong tanan. Mga igsoon ni nalago kutob, ayaw kalimot. Ang pulong sa Dios ang ayan gayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Pulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan konting init dili gayod malaya. Og timpo sa ting bunga, muhatag siya kanunay maayong bunga. Igsoon ug manausab, uban sa panabang ug pangama sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay, igsoon.